Hello, good morning mga ka-DJ, maayong adlaw, maayong gabi kananyong tanan no. Pasensya nga karon ko nakabalik og upload sa istorya sa gugma. O karon no atong ipadayon ang sumpay ning Sugilanon. Istorya sa gugma part 21 na ta naghinapos tang Sugilanon. Ug sa dili pa ako day basahon ning napipila ka nag-comment si Gisa Anora. Excited, salamat Lods na ayos nga drama listening diri sa COVID drama well kuskus. Salamat kayo sa pagpaminaw, Gisa Anora. O kang Lane Saveman, ay kanindot jud kayo ni dramaha idol sir. Thank you kayo sir. Salamat sa pagpaminaw, Lane Saveman. O kang Jerry Pino, ahong kuya, nice kayo nga drama idol amping. O kang Margit, LB Margit. Salamat kayo part 20 Digalex, always listening here in quiet while working pagkaanindol sa dramas. Salamat kayo sa pagpaminaw, LB Margit. O kang Gisa Montesino, pa-shout out idol watching Dumaguete. Salamat kayo sa pagpaminaw, shout out Gisa Montesino. Salamat sa imong pagpaminaw. O kang Marisa Arancon, idol, salamat kayo na adjud ang 20 episode. Thank you sa pagpaminaw, Marisa Arancon. O kang Imama Dora, halaw, wala pa 21 idol pero huwat japon kog sumpay. Pamaon na siya ato ng ipos. Ipadayo. O kang Rocky Vlog, ipadayon jud ang drama load. So ayaw kabalaka kaya ako na ning i-upload. Thank you kayo sa inyong pagkadanayan pagpaminaw. Bueno, dito magrangan ato ng sugdan ang Estranyo sa Gugma part 21 na ta naghinapos tang Sugilanon. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Idalit ka ninyo sa RMN Drama Kining Sugilanon. Tita, magbuwag! Hinalo, magbuwag ta. Aron din buhilak si mama. Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway sa imong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Gitabangan di kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ka makaikiyas na ko, Lily. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lily. Dakog saa na ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit kong data na. Kay dili ikaw ang nagkiyas sa mong ginabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ka gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Estranyo sa Gugma. Ang miyagi ato na sayran, nakahukom na gid si Arnel nga sultihan ang inahan bahin sa pagkakaluhan ni Dalia og Lily ug nabalaka si Dalia kung unsay mahimong epekto niini sa inahan ni Arnel. Samtang si Yvonne naglagot sa palpak nga lakang nila ni Jigger, mao nga nagpadrap na lang siya sa usa ka lugar nila ni Madam Corazon. Unya nanawag si Arnel sa inahan og miingon nga duna siya ikumpisal ini. Naintriga si Lily sa gisulti ni Arnel sa inahan sa cellphone. Mao nga kalit lang siyang nagpadahas sa ospital.
Karon mga higala, anhitang bahin na mapadayon sa laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Estranyo sa gugma. Lily, niya na kita sa emergency room sa ospital. Unsa man ka? Oh, Lily. Oh, ganun ka. Ano mahila ka man? Unsa man, lain gyud pamati nimo si Mulawas? Mami, may isulti ko ni mga nga sekreto. Unsa? Sekreto? Oh, Mami. Doon na yung sekreto isulti ni mo. Unsa man ka na, Lily? Kuan, kanang... Unsa ka na? Kining, madam. Nana, Be- dapat Belio. na sa kanan. O sabay ko ikatabang din Miss Lily. O sabay, naitambal pa dito nun? Kinhala matiman ka og Dr. Lily. Luspad ka kaayo. Nurse, please, atimanan na itaw niya ko umagad. Okay na ka, Mami. Ha? Kuan lang. Gusto na ko mapaway. Gusto kong magkaon. Mukaon? Unsa pa, pero mas may tingali mahiling kag usab sa doktor. Gusto ko mo atong dagat. Gusto ko magpahangin. Ambot ka na unsan ko. Uy, Lily. Uy, ala. Lain na ko na ng imong pa nga, Miss Lily. Huwag ako dukan. Gusto ko hangin. Teka, o yan na. Yan ang doktor. Pahiling una sa Dr. Lily. Arnel, may mapagmuhangyo. Unsa na, Dalia? Ay lang ko kang iyo bahin sa imong kaluha. Muhangyo lang ko nimo. Dili nimo siya pasakitan. Di madagi na hinay ang imong kaluha, Dalia. Kinahanglan siya nga guyuron sa gawas. Pero, Unsa man ka, maluoy ka lang gyapon sa imong kaluha. Bisan kung gigubanan niyag maayo ang inyong kinabuhi. Ang imong kinabuhi. sa ako nang gingon sa una. Bisan unsa pa siya kadautan. Dili pa gihapon ni makapapa sa mong pagkamanagsuon. Hangtod sa kamatayan nga managsuon kami, Arnel. Sorry. Pero di na ko makapaabot pag laing higayon. Kinalan nga sa di pa ta makasalspare, mawa na sa akong kinabuhi ang imong kaluha. Unsa? Muna ka na nga akong hukom karon, Dalia. Kinahanglan maibaw na ang tanan sa tinuod na pagkatao ni Lily. O kinahanglan piyongon nimo ang imong mga mata sa akong buhaton sa imong igsoon. Arnel! Kawa ba rin yung mga utok, oy? Naman may utok, ma'am. Wala nga mo magamit og taro. Nagtuo mo ko nga, way makasanta mo dito, ma'am. Maro sa traffic enforcer, ha? Nagpasuok pag maayo, aron di babantayan. Ha, wagin mo ayo. Mauna ang tatong higayon na nga makuha ninyo si Lily. Pero palpak pa gyud. Musamot na gyud karon nga dili na siya buhian ni Tita Corazon tungod kay mabdos na ni. Amahan ka nga, dear Jagger. Mauna, amahan ako, tiyo. Musa, angay lang ang arin ako si Lily. Milabad ang akong unin nyo da. Hala, sige. Ihatod na ako ninyo sa bay. O magpabugnaw una ta. Paghuna-huna mo kung unsay sunod ninyong buhaton. Ay, kabla ka, ma'am. Kung magkinaunsan sakto lagi ako sa ilang bahay si Lily. Dili nga tingali ko muuban sa sunod ni mong lakaw, Jagger. Kinahanglan mo ba ka, tiyo? Back up ka na ako. Na, kanari bang back up nyo? Unang mamatay. Bisit yung lakawa. Panahon naman unta nga makasod na kasing-kasing ni Arnel. Kaya nag-away sila ni Lily. Unsa naman sa dinuon nga mabdos naman hinuon ang banyaga. Kas na tis baybayon, Miss Lily. Mami, ada dito ko. Magpangin ta dito. Pastilan. Ikaw gud masunod, Lily. Bilyo, baliw kong palit og manggang hilaw. Kanang gusto kong kanon. Narekwarta ko. Miss Lily, magpalit ko bangkang hilaw. Ay, salamat na lang. Kaya way nakita problema ang doktor sa imong lawas. Mami, ang kinuon. Wa man ko sakit. Unsa? Pero, Mami, Lily?
Nga numihila ka. Mami, sorry. Sorry sa unsa? Sorry nga. Nga salbahis ko. Unsa? O sibot mo ipasabot? Lili, kung unsa man na imong problema, kinahanglan dili ka magpadasi mong gibati. Nga na nakasulti ka man nga salbahis ka. Ha, Lili? Mami, dako kay kong saan mo. Dako, juga ayo. Unsa man lagi ng sangay mong giingon? Aw, kabahin ba ni sa dugay ni mong pagsabak? Imo ba gituyo nga dili ka mo mabdos? Mao ba na ang saan ni mo, Lili? Usa na sa... Usa ka na, Mami. Ako gituyo nga dugay kong mamabdos. Unsa? Sakyo kay may mo resulta sa pagsulti ni Arnel karon sa tinuod siya minahan. Madawat ka ni Mami Corazon ang kamatuoran. Kinalaan na rin na ako akong kaugalingon sa dili pagsangpit og Mami sa inahan ni Arnel. Arinig biyan ako silang kinabuhi. Dili kay sakit. Dili na ko makakitagugangan na parehas kabuotan ni Madam Corazon. Makalagot kinabuhi Nanong pulos magigpalpak ang akong ipangbuhat. Naa naman unta ko'y kaabag sa paglangkat ni Liligikan kang Arnel. Pero nga nung gahi man kay ning mahitabo. Bisit ka, Lili. Muragid ka giabayan sa demonyong bayhana ka. Usa na lagid ang mahimo nako. Aron mawagtang sa among kinabuhi si Lili. Kinahanglang sultihan ko na lang gid si Tita Corazon. Nga call girl si Lili. Mo. Lili, kunon sa man ang saan mo na ako. Kinahanglang imo konsultihan, anak. Dili may mag-uol ka kay mabdos ka. Nalo ko nga din ko ni mo mapasaylo sa kong sa... Bisa nun sa panansani mo na ako. Andam ko mo pasaylo ni mo. Sultihin lang ko kung unsa man ang sani mo na ako. Mami, ang tinuod. Ang tinuod. Ako... ayaw na. Nanawag si Yvonne. Hello, Yvonne. Nanawag ka man. Hainan mo karon tita. Naana ba mo sabay? Wa pa, Yvonne. Naami karon sa daplin sa baybayon. Unsa? Naamo sa daplin sa baybayon? Nagunsa man mo diha, tita? Mao'y gusto ni Lili nga magpahangin o nami. Kaya naglain ang iyang lawas. Mao ba? Tita, doon ako'y isulti ni mo. Usa ni ka sekreto. Unsa? Sekreto? Naunsa naman eh. Kanaghabang doon ay sekreto karon nga gustong ikumpisa lako. Unsa ba ka? Unsa man na Yvonne, ha? Kinahanglang magsulti ta sa personal, tita. Muadto ko sa inyo. Unsa? Sige, tita. Mag-abot ta sa inyo, ha? Importante nga mahibaw ka sa akong sikretong nahibawan bahin anang Lili. Unsa? Bye, tita. Uy. Naunsa naman eh. Mami, sige sulti ni Yvonne. Doon ako na siya isulti nga imong sekreto, Lili. Ha? Gusto yung gubat ng babayhan na. Pastilan, naglibog ko. Si Arnel, doon na ikupisal na ako. Ikaw doon na kay gusto isulti.
Unya karon si Yvonne, doon na si sikreto ni mga isulti na ako. Ako na masulti ka nimo sa akong sikreto, mami. Ha? Naluoy na kay ko nimo. O dili may mong hangtod sa hangtod nga ilaron ka namo ni Adnan. Unsa gud lagi panulti nimo, Lily? Dili Lily ang tinuod kong pangalan, mami. Unsa? Ako si Dalia. Unsa? Lily, unsa ko lagi panulti mo? Ayaw gani ko kumidyahig sama, ana. Mami, sa di pa na ko'y aso ni mo ang tanan. Isaan na ako nga magbaligon ka. Dili may mga mamitabo ni mo ining kamatuoran nga ako ibot siyang ni mo. Nakunsan siya naman ko. Ha? Ako ang kaluhan ni Lily, mami. Ang niabot ko sa kinabuhi ni Anel. So nagibiyaan siya sa kong kaluhan nga si Lily. Unsa? Kaluha ka ni Lily? Mao ka na ang tinuod. Ang ako magtuo nga. Ngalayasan ba ni Lily si Arnel sa adlaw silang kasal? O sa akong pag-abot. Ako ang gimimong to ni Arnel sa akong kaluha. Ingon sa dili ko makatuo, ana. Mao ka tinuod, mami. Sa sinugdanan gusto kong i-hostage si Arnel. Aron mapalik ang akong kaluha. Pero naluoy ko niya. Naluoy ko ni mo. Kaya masabi man si Arnel nga may sakit ka sa kasing-kasing. Mami, ayaw ka guol. Gimahal ko na ang imong anak. Maman galing may sagot ko nga. Nga mamabdos na ko sa imong apo. Bisan ko na. Kung kaluhanan ko ni Lily. Dalia, ang imungan? Mao ka na, mami. Dalia ang akong pangalan. O gipanidan ko ni Lily sa iyong tangkasal. Aron may masagubang sa kasuko ni Arnelia. Ingon sa dili paghihapon ko makatuo sa imong isulti. Mahal ko lang yung mga anak, mami. Mao gani misugot ko nga tagan ka nag-apo. Basta kailangan magbalikon ka alang sa imong apo. Maudi ay nga naglikay-likay na si Anel nimo. Kay dili man na ikaw ang Lily nga maog yun untay iyang pangasahon. Sakto na lang imong anak, mami. Mahal na ko si Anel. Basta andam kong masakripisyo. Nakasabot ako. Ikaw ang gusto niya silutan sa sahasi mong kaluha nga. Nga si Lily. Mao ka na, mami. Pero mahal ko na si Arnel. Mahal ko na ang imong anak. Bisan ko gipasakitan ko niya. Pero mahal ko na siya. Mag-andam ko siya nga tagad ang dagang anak. Ginoo ko. Nganong ingon sa dili paghihapon kung makatuo sa kong nabati. Lil. Dalia. Tawagan ako sunod akong pangaan, mami. Dalia. Dili na ko makahima sa pagpuyo sa bakag ka kinabuhi. Naluoy na ko ni mo. Naluoy ko sa mga tao nga nailan sa gustong may tabo ni Anel. Nga patuon mo nga ako si Lily. Ang original nga Lily sa iyang kinabuhi. Noon sa mining kulpa na ko sa dugan. Grabe naman noon ni. Nakasulti na ka sila si Arnel. Ug ang iyang inahan bahin sa tinuod na mong pagkatao ni Lily. Maayon tagmahumanan ni problema. Kinalandawato na lang ginako. Nidiligid para ako si Arnel. Noon sa mansap ko. Anong dili man ako mapugan ng paghilak. Nahadlok bigyo ko nga malayo ko sa kinabuhi ni Arnel. Mahal na ko na ako si Arnel. Mahal kit kayo.
Mami. Ayaw lang dahil gagawa sa iba-ibang anak. Mura pa rin ikadlugan ni Arnel. Nga takihon ka. Nga kung may ibaw ka nga. Nga ako si Dalia o dili si Lily. Gusto ka. Nakalitan ko. Pero tungod sa kuwapo, kinahanglan magmalig-on ko. Mami, ako na si Dalia. Dalia. Pero nga misugot man kang gamiton ka sa kong anak. Batok sa imong kaluha nga nakasaniya. Kahadlo nga nagtupon ako sa sinugdanan, Mami. Nahadlo ko sa may buhaton ni Arnel na ako. Pero ayaw na ikagaula, Ma'am. Isaat ko. Ako kang atagin o daghang apo. Usa lang ka anak ang ipangayon ni Arnel na ako. Pero willing kong mahatag og daghang apo nimo. Nakalitan pa ko sa ako na ibawaan. Pero okay na ko. Basta, okay na ka. Pero nganong mo nang nasuko man nimo si Arnel? Nganong nagselos man siya nimo? Ha? Dalia, nganong mihila kag maayo? Ay, hainom niyo sila sa mama. Nadugay man. Saan ako makontak? Kinanglan mahuman na niya akong problema. Oh, may miabot. Sila na tingali ni. Si Yvonne man eh. Maayo kay ni Aka Arnel. Oh, Yvonne. May ibabag. Di o na ni mo punan akong problema. Nagpatong-patong na ang akong problema karon. Natural nga magpatong-patong na. Kay imo magipasagdan ka ng Lily nga muguba sa imong pagkatao. Ayaw lagi paghilabot, Yvonne. Amo ni kinabuhi busa. Wa kay labot kung maunsa man ni. Arnel! Dalia, nga mihila kag maayo. O si buti pasabot sa pagselos ni Arnel nimo. Mami. Ang lalaking ipasabot ni Arnel. Mao ang kabit ni Lily nga si Jigger. Unsa? Jigger ang katipo ni Lily, Mami. Ang iya kinigibiyaan sa diyang nag-uli sila si Arnel. Unsa? Bot mo ipasabot nga. Nagbalik sila si Lily o si Arnel, Mami. Mga kipagkitanan niya itong Jigger si Lily. Nga kitaguan ka rin ni Arnel. Unsa? Ginoo ko. Mami, ay nandun pa dyan ang ginuol. Nasibang susundan si Lily, Mami. Ang naluwi ko niya. Pero ako karon na may gawas nga magkaluluoy tungod kay mabdas ka sa anak ni Arnel. Kinahanglang mahusay ni. Kung gibinuangan si mong kaluha nga si Liling akong anak, dili ko mosugot nga iya panibalikan. Tinuod ka ba, Mami? Salpahis ka to kaluha mo. Human niya biyay sa adlaw silang kasal si Arnel. Mubalik lang siya sa dakong kasayon. Muna ako naiop sa ni Lily, Mami. Wala siya magunahuna sa akong bahan. Gusto niyang buhiwa sa dakong kasayon si Arnel. Abi kay mo naman siya may muon ni Jigger. Ginoo ko. Kakubot ba sa kinabuhi ni Arnel? Mao ka na, Mami. May ani naman ang takoro mo tamo silang kasal ni Lily. Nagapos ko sa kanggugma ni Arnel. Wala karon na siya ni Lily. Gusto na ko siyang palayason siyang kinabuhi, Mom. Dili ka na niya mahimong palayason sa dakong kasayon. Kinahalang atimanon ka niya, Dalia. May mo bagmulakaw ka na. Dili, Arnel. Higala ko sa imong inahan. Busa, mahimo akong muani din sa inyo o magpaabot sa iyang pag-abot. Kinahanglang
mahibaw na ang imong inahan, Arnel, kung unsa ka na si Lily. Kay unsa mo gyud imong tuyo sa kong mama, ha? Sultihan ko na siya, nga call girl ka ng asawa mo. Yvonne, unsa ko nang gipanulti nimo? Kinahanglang may baw na si Tita Corazon, Arnel. Sa tinuod nga pagkatawaan ng asawa nimo. Mas musamot nga mahiubos ang imong inahan kung dili siya mahibaw sa tinuod. Kung doon na may angay ang musulti sa tinuod, ako matingali, Yvonne. Kay akong asawa si Lily. Og akong inahan ka ng gusto nimong pakuratan. Lig-o na ka ng inahan mo, Arnel. Kinahanglang dili na ninyo siya ilaron. Hangtod karon. Ingon sa dili ko makatuo sa imong gipanulti. Dali. Kana lang maanad ka na sa pagsagpit ka na sa tinod akong pagaan, Mami. Pero, ambot, ingon sa dili pagyapon ko makatuo sa kudahibawan. Kinalituan ko nimo, Mami. Hingpit lang tingali ko mutuo sa imong gingon kung makita ko si Lily. Ang imong anak di magkasulti nimo, anak, Ma'am. Pero nahibaw ko. Nga may ikumpisal siya nimo. O ang iyang ikumpisal. Laing bakak na sa... Ginoo ko. Mami, gusto ko niya inaspasar. Tungkol kinadasyas parang ni Lily. Sa akong kaluha. Pero naranin mo ang tanan, Ma'am. May mo bang mapauli na lang ko sa isla? O atin ako ipagkatawag ang mga anak ni Anel. Dili mo may mo ipalayo na ako nga akong apo, Dalia. Lily, yan naman kahilog yung pagtangayo. Salamat, Pilyo. Kalamigit sa manggang hilaw tanawon. Bilyo, mamauli na ta. Madam, may problema mo din, eh? Oo, Bilyo. Pero hangyo la, kutob sa imo madunggan. Ipalapos sa pikas dunggan. Ha? Sige na, mamauli na ta. Ay, salamat. Baka pauwi na siya ko gunol-hunol nga higaanan. Kawa may ayon mo tiyo eh. Pastilan siya. Kaon og tog na imong ginuna. Ay, tiguan naman ko do. Natural nga kung kagalingon gid nga akong unaw-naon. Wag ko asawa. Pag-unahon na, di aso itong buhaton. Pastilan, batan-on pamanda ka o sa gihunahon na ni mo. Ako naman nung tiguang may pasagdan. Ano ako may punaw-naon ni mo paagi taon. Uy, ga-back up naman ko ni mo. Naon sabay ka, uy. Tiyo, mas may na magtinabangay ta. Usam taon ka, uy. Sige na, pag-unahon na diya. Wala tayo tulis yung kayangan mo. Laging ako may pamunaw-naon ni mo, ha? Matuong niya ko, uy. Bahala ka, uy. Huwag kaon, ha? Ayaw, subod nung di ko niyo pagkanondo. Ay, kiguang na ba ako? Unya, di ko niyo palamyon? Lo, kabuang biya ka do. Wa naman gimanawag si Arnel. Nagkagubot naman tingali sila dito. Naon sa masap ko. Nagsiki naman lang ko kung nauna ni Arnel. Wag ko kasabot sa kabalakang akong gibati. Nahadlok ko sa may mo resulta silang komprontasyon. Pero wag ko mahimo din eh. Gawa sa pagpaabot na lang ang manawag si Arnel. Si Arnel? Nanawag? Hello? Kumusta na? Wa pa moabot sila si Mama og Lily diri. Og gikulbaan ko na. Ha? Di ko mahimutang nga magunahon ang gawa pa sila. Unya, diyasan si Yvonne nga nagsamok-samok. Ha? Nagunsa man na siya diha? Gusto mag-apil-apil gud. Iya ko nung sultihan si Mama nga call girl si Lily. Unsa? Huwag ni Arnel. Ikaw lang ang ay musulti sa tanang tinuod nga to si mo inahan. Ugwa na'y lain. Ako na isang gipugnan. Ikaw yun, Suman. Kumusta man ka? Huwag ka layi diha. Wa man. Huwag giday kami ngawan ako. Hoy, nga nang si Mang Mangyug ka? Seryoso atong istoryahan no? Una mo si Mangyug ka? Lain yung kagdagan sa utok da. Ay, ganahan lang ko nga magunahon lain ba. Huwag niya detod. Huwag na misita ni Maria, katong mananagat. Yabag ka? Wala siya mo anhi, oy. Ay, pamakaka. Mailan na ba na ako kung mubisita tong tawanan ni mo? Kay magdaag itong planggana. Huwag na magdamang kunog planggana.
Kay magdaman siya isda. Ang isda iyang isuod sa planggana. Aron doon na siya rason nga mo na diha o mamisita nimo. Ay, imo na to gisultihan oy nga asawa ko nimo. Di na to mabalik diri. Mao ba? Di lang ko mo kumpiyansa. Dili ka kumpiyansahan ng mga lalaki karon. Mas ganahan na sila kung doon na sila karibal sa babae. Na, ambot lang nimo oy si Mang. Ay, tinuod lagi. Bantay bitaw ha. Kung doon ako'y makita ang ebidensya diha nagpauli nako. Saba oy? Bisan usa ka himbis lang sa isda nga ako makit-an diha sa atong nataran. Ha, piti itong tawanan ako. Si Mang ano nimo sinultihan Arnel oy? Tinuod bitaw. Puro magkaniagi kapas mo. Makapas mo gito di nga ako problema ang giatubang ron. Sige, manawag ra ko usap. Bye. Yabagon man nag-utok si Arnel sa hay, kalitlag si Mang. Pero, amun samsag ko eh. Mura man ko gitikon kung magsimang-simang na siya. Labi na gyud ko mapakita kung ay siyag selos. Mura sak mo lupa kung atay kasing-kasing. Lahos ay tagbayan ni madam? Bilyo. Kinahal na magkasulti na dan kami. Si Arnel. Aron mahusay na ang tanan. Mami, ayaw nagkasabi si Arnel ha? Depende ni siyang itubag karon sa ko ipanulti niya. Kung muli kay gihapon siya sa obligasyon nimo, makatilaw na gyud siya nako. Madam, kalma lang madam ha. Pasig malik sa taglakaw ni padung sa ospital. Walang ko magkauyon sa tanan na hitabo karon. Mami, lagi. Ayaw na lagi padasi magibate. Nga naman day, madam, usa may problema. Wa, Bilyo. Ang imo lang pagmaniho ang ati manadiha. Sorry, Miss Lily. Dili naman hinuon ko makagawas din ni Skestrom. Tungod sa kahadlo ka papaulion ko ni Arnel. Pero dili gid makapugong si Arnel nako. Karon inig-abot ni Tita Corazon. Bukingon ko na gyud kining Santa Santita nga Lili. Yan na kita sabay, madam. Mami, ayaw lagi padasa ka kurat sa mga panghitabo ha. Ayaw ka bala ka. Aga ka na lang ko sa sud. Sure, Mami. Gunit lang kisa kong doktor. Madam, sulti lang hag, dili makakaya sa lawas. Mami, dali na. Gunit sa kong doktor. Dali. Manood na ta. Parang padoon na kinis pagkabulabog tanan. Mas maitingaling mangandam na lang puntaan sa kong mga gamit. Aron ko kinala mo paulin ako sa isla. Makapauli na ko. Wala ko nila yung padul nga nahitabo karon. Gawas sa kakupot. Dali, Mami. Okay na ko. Ayaw na lang ko guniti. Makaya na ako ang paglakaw. Ikaw noon ang pag-amping ug maayo. Kay basi mas lahit ka. Madakdak. Nilimay mo madisgrasya ka kay babdos ka. Okay. Hindi lang sa paglikaw. Ay, kaniya ka na, Lily. Panahon na nga magkabuking ay ka. Ayaw ko kagita, Arnel. Arnel, ayaw mi sugatag sapot. Kay gikan mi sa lakaw. Ma, kinala may baw ka na sa mong tinaguan ni Lily. Nahibaw na ko sa inyo tinaguan ni Dalia, Arnel. Ma, unsay Dalia? Siya si Dalia. Dili ba? Ugin niyo kung gipatuo nga siya si Lily. Aron matabunan ninyo ang daw binuhatan siyang kaluha nga bibiya nimo sa adlaw sa inyong kasal. Ma, Lily, unsay imong gibuhat sa kuinahan? Wa ko gipuhat niya, Arnel. Nakonsensya lang ko sa atong pagpangilad niya. Kinala may baw na siya nga ako ang kaluha ni Lily. Nga maoy mo sao sa tanan niyang daotang binuhatan nimo. Surprise kigid, Lily. Dali ka! Arnel, ayaw pasakiti si Dalia! Salbahin mo siya! Arnel! Naluan ako ng inahan nga atong ilaron. Kinalang may baw siya sa tinuod. Nga ako si Dalia. Huwag nga gikabuangan mo karon nga si Lily. Mauad na utan! Ayaw baliha ang istorya, Lily! Dalia! Ako si Dalia, Arnel. Gikapan ako sa tapang pagkaroon ignon! Maayaw pagtuon niya, ma! Siya si Lily! O ang kauban ako karon, mauto si Dalia! Nahipaw ko nahigugbang ka pa ni Lily, Arnel. Mong gibaliwa na lang ko ni mo. Karoon nga nagkabalik na mo! Bakwi anang gisulti mo, Lily, ha? Bakwi anak! Gusto na, Arnel! Nahibaw na ko sa tanan! Ayaw na kong liboga pa! Maluwi ka ni Mami, Arnel! Karoon nga doon na tayo, anak. Kinaragatimanon ko ni mo. O biyaan ni mo ang kundatan nga, Lily. Lily? Siya si Dalia, Arnel. Ug bituo ko sa tanan niya gisulti. Lily, basulan mo kanina mo gibuhat, ha? Basulan ni mo ni! Arnel, sa
Nagkasa lang, gipuli ko ni mo sa dapit ni Lili. Nagatuna na taga sa pagmahal. Pagkaroon nga na ta, anak. Maluwi ka. Igugma ako. Layas, Lili! Arnel! Arnel! Arnel, di na ko gusto mabasa. Layas, Lili! Husto na, Arnel! Husto na sa pagpangilat na ako! Ba? Husto na! Ba? Kini... Ayaw pag-iikap na ako! Naiubos ko din! Mami! Mami, ako biyahe! Kinalaman ka sa ospital, ma! Dali! Bilyo! Kinalaman ka sa doktor! Bilyo! Dali! Dali na ka sa ospital sa mami! Ma! Dali, ma! Ayaw pag-iikap na ako, Arnel! Si Dalia mo na ako sa ospital! Madam! Hapon naman lang. Pero nga naman ni, wabagi balita bayan sa gingon ni Arnel nga sultihan na niya sa tinuod si Mami Corazon sa among pagkamanagkaluha ni Lili. Ay, kakupot na kasi mong ginabuhi. Ang akong kaluha, bisag gamay, muna siya makunaon na sa among pagkamanagsuon. Ang yara yung kinabuhi ang importante para niya. Mami! Mami, pasumot eh! Madam, pahilo na. Pahilo na diri. Palayo! Ayaw na ko hikapan. Ayaw na pakita na ako. Bilyo, ati manas mama. Sir. Tuwa na sila si Mama Bilyo. Si Lili gud ang gituan ni Mama. Sulpahis ka, Lili. Wa na'y makatupong sa imong pagkasungayan. Tinuod ba nga kung nabati, Arnel? May kaluha si Lili? O nga kadtong Lili karon nga mimabtos? Mao ang kaluha ni Lili nga Dalia ang pangan? Mahimo ba, Yvonne? Mupauli na ka sa inyo, be? Ayaw na akong samuka din eh. Ako na lang ang makatabang ni mo, Arnel. Ihatod ka sa ospital nga dadaan ni Bilyo sa imong inahan. Pero ayaw lang pagduol niya. Dali na! Tuarang akong auto sa gawa sa gate. Sundan ta ang imong inahan, Arnel. Lakaw imo, may kaugalingon ko sa kanan. Oh, Arnel! May mo bagdili ko ni mo insultohon? Wa ta ka insulto ha. Gusto lang kong kalinaw. Wa ko magdagkagubot sa imong kinabuhi, Arnel. Gusto lang ko mutabang nimo. Nahibaw kong madula kay giapasan ang imong pagtabang, Yvonne. Oh, Arnel! Ug mahangyo lang ko nimo. Palayo una sa among kinabuhi. May ninawag. Oh, si Arnel. Hello? Ang salbayas ni mong kaluha. Giguba niya ang tanan. Sige ko ba, Ang Arnel? tanan! Ako! Ikaw! Hello? Arnel? Arnel! Na-off yung cellphone. Unsa mo ito yung ipanulti? Napaong gina ko cellphone na. Mulahos na lang ko sa klinika sa doktor ni Mama. Labing siguro, mao gini ang tawagan ni Bilyo. Lili, di ka magmalipayan imong gibuhat ako. Bakakon kang dako! Mami Corazon, Wa ka makasa, Dalia. Katong Lili o Arnel ay nakasa. Madam, usab ni pagkitabu, Ngano isang pita man ni mo Dalia si Miss Lily? Tungod kay siya si Dalia. Mami, ano palapit pagtabi? Ako na yung makasabot ni Bilya sa tanan. Pasabta tawag ko ninyo, kinaglibog na ko. Oy, niya naman dito sa ospital. Salamat. Kaniya ka, ma'am. Wala naman di kay bugas. Ngano nangita magkabugas? Kaon ba, mama? Kaon. Bugas mo yung kaon sa amo. Gisapot ko! Ayaw na ko pangayo ikaon, ha? Hilo mo tiyo. Sumukan mo Pero pagbata. Sa amo ganda ko karon niya. Sige. Ito na ko, Noy. Huwag yung ko kasabot sa pangitabo. Kaya usabay na hitabo, Mami Bon. Huwag anong sapot ang kagbayo. Hoy! Ikaw, Jigger. Sulti ragot sa tinuod. Ang usaman, ma'am. Nahibaw ka ba? Nga dunay kaluha ka tong Lili? Og Dalia ang pangan? Ha? Tubag ako! Nahibaw ka ba? Oo, ma'am. Tinuod ko di ay nga doon na sa ikaluha. Mao na, ma'am. Dalia ang nga sa kaluha.
ug parehas gyud sila naong. Unsa? Nakapauwi na sa Madam Corazon, Miss Lily. Dalia. Tawag akong Dalia Bilyo. Ah? Dalia? Oh, Dalia. Tungod kay mao kani tinuod ko nga. Ako ang kaluha ni Lily. Nga may pulis siyang dapit. Sa dihang gilayasan niya sa ilang kasal si Arnel. Unsa? Tinuod gini ako nabati. Nga kaluha ka ni Lily? Mao ka na, Bilyo. Sakit na kay una-unaon nga. Nga human ako tabangi si Arnel. Aron dili siya mauwawan sa mga kailan nila. Pero mao pa ni iyang ibaos. Human ko niya pamabdose. Gusto na ko ang biyaan. Kaya nagkaulit na sila si Lily. Nabugnaw na lang pagkaon. Pero wapag mabalik si Arnel. Gabiin na lang. Papa siya. Noon naman ka sila. May miabot. Arnel, ikaw na din ang miabot. Dalia. Arnel? Dalia, tabangin ko sa problema. Arnel, kung sa minitabo ni mo, nakainom ka. Dalia, tabangin ko. Arnel! Arnel, ay ko kaksa! Arnel! Tabangin ko, Dalia. Arnel! Dalia. Pabuang ako sa problema. Tabangin ko. Arnel! Ayaw na. Sorry. Sorry. Arnel, nibarag ka manggod. Arnel, kutawad na lang na kakapiha. Aram mahuwasan ka. O pagkahuman, kinalasuginan ko ni mo sa nahitabo si Mulakaw. Ano? Hangtod ka ron, ingon sa dili pa ko makatuo. Nga may kaluha di ka, Miss Lily. Gaman ako, Bilyo. Ingon sa di ko magkatuo nga. Nga mo ka na may tabukan ako din sa syudad. Iguro mo na ta kumitambo. Pero, kalit man nung kong naminyo. Kaluoy din mo sa. Mo ding, doon naging kay kausaban sa usa. Hindi na malanjot unta ko ganahan nga. Mabalik pa din eh. Pero sa pagkibaw na kong mabdos ko. Maong nakunahon ako. Nga ngayon lang nga timanon ni Arnel ang akong anak. Pero, bili ba gina ko ninyong maragkaluha, no? Wa manggi ko magkabantay nga doon na may diferensya. Tungod kay identical twins kami, Bilyo. O, nailad din ninyo si Madam Corazon? Mao ko na ako gipasulat pag-ayaw, Bilyo. Ang akong pagsugot sa sugyot ni Arnel. Nga amo unang ilaro ng iyang inahan. Pinaagi sa pagbarog isip Lily. Kung nahibaw na kung daan ka kaluha mo, may pag... May pag-usa, Bilyo. Wa man, Miss... Dalia. Libog ka ba na eh. Murag kuan man. Kiwa mo kisang pitong takaan ng ngana. Nga murag... Bagay mo gini mo angan nga Lily. Sagpite lang ko sinod ang kungan, Bilyo. Aron malipay ko. Gikan karon. Ako na si Dalia. Arnel, nenay mong kape. Salamat. Unsa may nahitabo sa imong lakaw? Ngano nagasulti ka man nga giguba ni Lily ang tanan? Mo ni tinuod. Giguba niya ang tanan. Tungod kay unsa, Arnel? gibalin niya ang sitwasyon, Dalia. Ha? Wa ko kasabot. Unsay gibali ba? Siya ang unang nakasulti ni Mama. Bahin sa inyong pagkamanagkaluha. Unsa? Kun mauna, nahibaw na day karon ang imong inahan bahin ako. Dili tanan nga tinuod ang iyang nahibawan. Tungod kay gituis ni Lily ang inyong koneksyon sa usag-usa. Unsa? Unsay gituis? Miangkon man tuod siya nga doon na siya kaluha pero gibalin niya ang tanan. Siya ang mipaila nga Dalia. Oh, unsa? Unsay siya ang Dalia? Mao ka na.
Ingon ni anak kasalbahay sa mga nagpaila siya nga mao ikaw. Ang nahitabo nimo, ang iyang gisugilon kang mama. Nga mo'y nahitabo niya. Unsa? O kay ikaw man si Lily, ikaw na usab karon ang asawa atong Jigger. O ikaw ang babaeng bayaran o dili siya. Ingon ni anak kabato kasing-kasing imong kaluha, Dalia. Baliwaan niyang uban. Basta makuha lang niya ang iyang gusto. Ano na kahimo man siya ni Arnel? Tungod kay gusto siya nga makuha ko niya pagbalik. Dispirada na kay siya. Nasinaray mo nung tami magtinabangay. Pero nga nakahimo man siya sa pagbutang na ako sa piki. Ingon anak kadautan ang imong kaluha. Busa kinahanglan magunahuna na ta unsaon nga masanta siya. Pero wa nay pero pa, Dalia. Kinahanglang tun-an mo na nga supakon ang imong kaluha. Arnel! Mao ka na. May uwain na pagkilap. Kinahanglang magbalik unta. O mas maayo gani siguro nga planuhon nato ang tanan. Ang problema na ako karon, mao nga akong inahan. Kay nga naman dahil mo inahan. Dalia, ito usa sa gisulti ni Lily. Nga siya mao ikaw, Dalia. Mao ka na. Iyang gisultihan sa mama nga ikaw na mao si Lily. Nga akong gipakigulian. Ikaw ang dunay puyo-puyo nga mao si Jigger. Wanigid siya sa mga niyang pag-una-una, Arnel. Ingon ni anak kasalbahay si mong kaluha. Hangtod karon. Di pa ko makaduol sa kuinahan. Nasuko ni nako. Nga nakig-uli ko sa tinuod nga Lily. Nga mao na ikaw. Makalabad gid sa o. Pahuway nila una. May mo bang hiluto ni mga kung kung di ka ganahan, okay lang. Ayaw na lang. Dali. Pahilo na dirig maayo sa sofa. Ano mahilot ko na uuni mo. Pero imnaw na nang imong kape. Mami, salamat na. May relax ka na. Nakalitan lang ko sa kunahibawan, Lily. Dalia, Mami. Sangpitan ko sinod na ko nga. Dalia, ako na ang mga igpasaylo sa paggamit ni Arnelimo. Aron ilaharon ko. Okay na, Mami. Ang importante nga nakaringkawas na ko sa pagpakaroon ingnon. Og nga manormal lang akong panglihok-lihok. Naiubos na ko ni Arnel, Mami. Karon unta nga mabdos na ko siyang anak. Ngayon ta nga ako ang iyang atimanon. Og dili katong akong kaluha nga si Lily. Mausa day nakapalibog na ako. Kung nga nung kibalikan pamagdiyan nakasaan niya. Maugid, Mami. Ako man unta nagsakripisyo sa pagbarog isip ang asawa. Aron dili siya katawhan. Pero karon, iyan nilang kong gibiyapiyaan. Unsa gyud kahit tuan niya itong Lily nga nakapabuang niya. Mayo mo dagpaluy-luy katong Lily, Mami. Naibaw ko, anak. Tungod kay ako siyang kaluha. Og sukat sa mga bata, Mami. Nga permis siya nga mangilad. Og ako'y magsulbat sa iyang pagpangilad. Pagkangilad ko na batasan na imong kaluha. Pero siya paghihapon ang midaog, Mami. Tuwa mo laban ka niya si Arnel. Kinahanglang mahusay yun di. Ha? O say, huna-huna ni mo karon, Mami. Gusto kong ikaatubang yun ka na si Lily. Sige, takilid na, Arnel. Kay ako na sa hiluto na imong buko-buko. Salamat na. Ay, kamanday kayo mo hilot. Ay, kanindot na lang unta kung ingon-inin lang yung kinabuhi, no? Ang atong kinabuhi. Naatas bahay, niya, naaka nga, muhilot na ako. Muati man ako nga, imong bana. Pero, kinahala to bangon na to problema ng gimbugna ni Lily. May naunanaan ka bang paagi? Kinahala matawagan ako siya. Mami, kauna. Gay palitan tayo kag puspas. Aron ganahan ka mo kaon. Okay na ko, Dalia. Miluwag na akong dugan. Pero kinala mag-amping kagihapon, Mami. Nagkasulti na mig ang doktor. Ako rin makakontrol sa kong gibati karon.
Kinahalan dili ko magpada kung sabi akong gibati. May nanawag. Oh, Dalia, nga numisiga man imong mata na tanaw si mong cellphone. Tumaga na. Hello? Lili, unsa man imong gibuhat? Dili naman kayo kamuilang na imong kong kaluha, ha? Huwag ka naman imong ilan na ako ngayon may suon, Lili. Ano na kahimo magkasapagbutang na kus kadaot? Hay naman nga itong sa aray na magtinabangay ta sa kalipay ang kasakit. Ngano karon? Naniguro ka na mag-imo. Og imo pa kong gihimong daotan. Nausa naman ka! Wala naman kikibisig gamay na lang pagmahal na ako. I'm sorry, Lily. Lily? Sorry, Lily. Pero kinalamibaw na si Mami Corazon sa tinuod. Di na ka na pumahimang tabunan pa sa imong sa ni Amal. Unsa ko naging panulti mo, Lily? Lily, mahimo ba? Husto na si mong pagpagkabuang? Nahibaw na si Mami Corazon nga ako si Dalia. Lily! Kung kinalampuyan na ito ka ng maong kamatauran. Huwag kay kasing-kasing! I'm sorry, Lily. Kinalang magmatngon ka na sa imong sayop. Buhiin na lang si Arnel. Kaya may umaabot na kaming anak. Gusto ka na gina ay maging-away na ako, Lily? Ha? Paulian dire si Arnel. Kinakinhanglan mi niya. Og ikaw, pauli sa isla, Lily. Pauli sa isla! Hello? Lily! Lily! Kiyos na niya ang phone. Ayaw naghilaki mong kaluha. Giputulay ka niya mo pagka man nagkaluha, Arnel. Una kasi pagmahal na ako. Dugay na. Nawa siya pagmahal ni mo, Dalia. O gigamit ka lang niya. Aron makalingkawa siya sa tanang kabuang nga iyang gimugna. Busa kinalang disiplinahon ni mo kanang kaluhan ni mo. Ipakita niya nga di ka niya mahimong yatakan o gamiton sa daotan niyang buhat. Pero, mahal ako siya. Ikaw lang ang nagmahal ni Lily, Dalia. Pero siya, ang iyang kaugalingon lang ang iyang gimahal. Gusto ka ganyan guhawan, Arnel. Kana ang ayaw tuguti, Dalia. Kung dili pala kumahadlo ka maon sa imo inahan. Ayaw hunaw na ang akong inahan. Mao ka na. Ako ng problema ang akong inahan. Nanawag na ko sa iyang doktor. Okay na si mama. Pero sakit lang kayo ang gibuhatin ako, Arnel. Gibali niya ang sitwasyon. Ako na ang gisangpit niyang Lili. Og ikaw na ang mahog nga nagbaligya sa imong dungog, Dalia. Ingon anak kaway kasing-kasing imong kaluha. Kinahanglang imo nang hunahunaan og maayo. Oo, sa magituyo ni Lili sa pagpanawag ni mo, Dalia. Nasuko siya na ako. Ngamit suldan ako ni mo sinuod, Mami. Nasuko na ako si Lily. Dalia, ayaw kahadlok sa imong kaluha. Dili na to siya tugutan nga mudaog sa dautan niyang plano. Si Arnel. Unsa naman na ako si Arnel, Mami. Nadaragi siyang maayo ni Lily. Ako ang inahan ni Arnel. Ako paghihapon ang akong papel siyang kinabuhi. Mamauli na ta. Ato ta sa bahay maghunahunag paagi. Unsaon mo pauli si Arnel ni mo, Dalia. O kinahanglang kalimta niya katong Lili. Milabad naman hinuog sa mutang akong OA ni. May kaluha si Lili. Nga maukat to si Dalia. Ma'am, naging magpapalit na ko nga teleskopyo. Mahal man dyan na, ma'am. Iban. Pero, nakaganan siya, may kay Gidyo mamipalit sa sikanhan. Maayo kay nakapalit na mo, ana. Saan na ni mo, Miss Yvonne?
Inyo ng gamit, Jigger. Ha? Amo ning gamit? Ha? Nakasabot na ko. Nabaho niya ko sa gusto niya mong pabuhat na mo, ma'am. Maniid mislayo, no? Mauna, Nagot yung skopyo. kinahanglang maniid mo sa bahay ni Arnel. Da? Sa layo lang mo aron dili mo mahibawaan nga naniid mo. Correct. Unya, Kung makahigayon mo, kung makit-an ninyo si Lily, kadtong Lily mo ay kidnapan ninyo. patay. Preso na kita niya, do. Og mataglakaw ninyo. Ay, Unsa may inyong plano, kinahanglan nga mahibaw ko. Ha, Jigger? Oh, Mami Bon. Madam Corazon, okay na giga, madam? Okay na ko, Bilyo. Luag ng pamati ko sa kundugan. Mami, ayun ngit palabi si magibati, ha? Ako na bahalang Lily. Ayaw gyud pagsugot kagamiton ka pa sa imong kaluha, Dahlia. Oh, Mami. Bahala na sakitan ko. Pero kilalang ako ang yung barugan ang kataro. Hindi na ako magpadapas kadautan sa kong kaluha. Pero mas nindot gyud ko na makakita minyong duha, miss. Ha? Mas mayam sa gid lang nga maghusay nga naagi mong duha o gay mong kaluha. Dili ba, madam? Kuan? Gusto si Bilyo, Dahlia. Kinahalay kasulti ko sa salbahis nga Lily. Ha, napasud ko niya sa bulsa sa unang panahon. Pero, hindi gunitan niya sa liog ang imong anak, Mami. Nagpagkabaw nagmaayo ni Lily si Arnel. Iyang ikalimtan ang sain nga wa pagtunga sa ilang kasal. Kinahanglan makamata sa kamatuuran si Arnel. Nga ikaw nga nagsakripisyo siyang kabuang, maugyod ang iyang atimanon og una. Maayo kinakamata ka na, Arnel. Ako na inito ng sabaw sa manok, ha? Aron makahigop kang sabaw o mawasan na kas kahubog. Salamat sa pagkatiman, Dahlia. Sige, initon ko ng pagkaon. Sige, ikaw may ba? Tuwan sa susi ang kwartong inani, Arnel. Nakuha ka na yun ang iyang simpatiya. Dili na ninakong buhian. Kinahanglang mo pa uli si Dahlia sa isla. Aron dili na mabahin ang hunahuna ni Arnel. Naibaw ko na iubos nagmaayo ka na ako si Dahlia. Pero wak na ko'y mahimo ini. Bahara na lang ng kinabuhi. Kinahanglang maniguro kong ako. Salamat sa lamig nga panihapon, Dahlia. May na lang. Nakuha-kuha na akong stress. Susihaw niyang imoinahan. Kunaon sa na to. Nakasiguro ko nga mayroong kahimtang ni Mama. Kay, manawag si Bilyo. Labad pa ba ang imong o? Kay kung labad pa, palitan ta katambal sa gawas. Ay, kung pagawas-gawas, Dahlia. Ha? Nanasag ka na imong pangabubho, no? Likayan na lang natong daan nga makitaan ka tong Jigger. Ha? Daga na kaya tagbantayanan ka ron. Ang akong cellphone? Susiya, kung kinsa nang nanawag nimo. Si Lily? Kung sa'yo na-una mo. Hello? Kinahanglan mo pa uli ka na sa isla, Lily. Papauliun ko nimo. Aron gawas nun ka na manghilad ni Mami Corazon ug sa ubang tawa, Lily? Dahlia. Magkakita ka paglaing lalaki. O ihatag na lang ka na ko si Arnel. Dili! Unsa dili? Wa ka na mo ilan ako nga igsuon, Lily. Busa! Dili na sa kailhon kaluha! Unsa buot mo ipasabot? Ang ako! Ang imo! Dahlia,
Unsay buot mo ipasabot sa imong gisulti kang Lily? Husto kasi mong gisulti, Arnel. Kinahalang hatagan kong leksyon si Lily. O unsay naunanaan mong paagi? Angay ni mo buhaton. Aron maliksyon ang imong kalawa. Ha, Dalia? Bawion ko gikan niya ang akong pagkadalya. Gipula na si Dalia sa pagpaubos sa iyang kaluha. Unsa man kay iyang buhaton karon? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa buwan pa mga sumpay ning naghinapustang sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit sa RMN Drama.